Bueno, mahigala mga kasama. Ang ato magtatampo karon pinadaso sa ka babae nga nagpatago lang sa ngan nga Juvie. Kini gibuhatag duwa sa radyo ni Ray Arellano. Kay kalaan nga ato magtatampo si Juvie. Problema, bahin ni sa kumbana nga may pagkalabad usahay. Kanang mukalit laglikoy ang utok ba? Abi ni mugtarong pero ay, didi ay. Pero aron yung masabta na akong sugilano, no? Ingnon ko ini sa pagsugod ang tanan. Dito sa atong lagkaw, ako misusi, ako miduaw. Abi kog naguba na, unya na hanaw, ug nawala na. Nagpabilin sa gihapon. Huy, Mari. Unong sa Maria. Nga naman? Mariwa ka mo apil anang tawag ng halhalan? Kasi halhalan, Mari, uy. Matud ko, wa ka ba mo apil anang tawag ng halhalan? Tanghalan, Mare. Dili halhalan, Mare. Ay, dito man na sa Manila, kanang tawag ng tanghalan. Diri sa ato, lain po tawag ng halhalan. Anong halhalan man diri? Ay, para mangguna sa mga taong naghalhal. Naghalhal? Oo, parehas pa ni Punso. May apil og siging contest, wa ka daog. Nga naman? Naghalhal man lang. Ha? Buot ko'y pasabot. Ako naghalhal sa ko. Ay, uy. Huwag man kumusulti, anak Mari. Mari, pagtarong, Mari, ha? Ay, si Mari Baya, uy. Di ko din siya dawat og joke-joke. Ay, Joke ng naong mo. Sa may tuyo ni mo, may ani magyug ka. Aron mangita lang jud kag bikil na ako. dili, Mari, uy. Nangutana na lang gud ko ba kung mangutang ka ba? Sa? Wa! Aw, naamanggod ko'y amiga ba nga magpautang ba? Niya, mupadagan siya din magpadagan siya. Abi, manggod na ako, nagpautang po ka din ba sa inyo. Mao nangutana ko ni mo. Kaya wa man ka, basin gusto ka nga mangutang, Mari, paapilti ka sa lista. Sige, Mari. Pila may tubo, anak, Mari. Wa! Kaparaw ni mo. Halhal ba ka? Ilahak ni mo. Mubaos magkakakidort ni mo. Wasan! Dahil jabe! Ay, dahil ako sa dana yun. Sa pusap sa tuwan eh. Sana ikaon mo? Original ko rin yung kamuti yung si Bambina. Nga, ade, lokal ang kamuti deh. Bambina. Nga, tuka deh, mga talag, gutuman ako deh. Uy, unsa man taw ning sudan na imong gipalit, soy. Makapa-high blood man ni, soy. Sa taon na, di pa nababoy. Dili lagi. Mabit kang ma-high blood tayo, hindi ka di manilitsyon. Man ka ta. Tuanan bitaw. Unsa ba, soy? Ay! Karaan mo style. Uy, nun sa mga. Dili mo saka akong duguan ni, pero akong sugar, madayabitik ko ani, soy. Sa po di, gibitik ko taon. Ulos pa nitam isod ana, oy, napay halo-halo, ice cream. Napay, sus, ang halo-halo na ice cream gibutang. Patay sa mut akong diabetes. Pila ani. sugar mo di ay. Di baligya akong sugar. Ay! Paragaba taon. Paragaba, bani mo ba? Naunsap doon. Kamukha na. Di ayaw. Ako rin kao na. Dami ako isuwa. Papalitog bulad. Samot! Saon na lang, batos kid niya ng bulad. Ay, padakaro ni Balar to senador. Bungot kas ito eh. Waki Waki mercy. Waki dirt. Dong. Uy. Ayaw sa katog. Isira sa tong gate dito sa kawas. Ano sirado na? Ha? Ang pultahan sa luyo. Sa may kusina ba? Nasira na to? Sira na. Ay, ang bintana. Nasira na to. Ano sira na? Ayan katong pikas pultahan. Nasira na. Sira na lagi! Unsa na malaywa pa masira? Imong babaw ang masira. Nasira. Ma, ako ginanaahawa kay batasan da. Waki mercy. Waki mercy ko kun kuan na di asoyhan. Lagot ako ni bra. Anong zaman taon ka? Eh, bisa betul to. Lagi apa rin minta ko kaldiro. Bray, tagkups kaldiro. Ay pagbuot. Gusto ka usbat ka ha? Tingog! Patugtog dayon ay. Sus. Ha, likoy jud kag utok da. Ano ni uy?
Katugro ni ron. Sige, sige, usbat ka ron! Recorded by X Thunder Gaming. Makalagot niya akong bana, makikistorya kong tarong, mukalit aglikoy ang utok, makasapot kaayo. Unya. Pre. Pasensya na gyud kay pre ha. Huwag yung ko ilai kadalit. Kanila gyud pre. Gayo na pre. State side ng binaw. O red one. State side ni pre. Ang local ni nagdapag pana. Pero kani kay Tirador man. Ay, turuay ni. State side ba ni? Ha? Tirador Brande. Nga? Tirador Brande. Ah, kuya awa po na bida. Ang dami Tirador. Hindi na kay Tirador Brande. Maudi ay. Kuya awa sa nga. Sige, inom ta. Kay Dugay. Taksa na mo ito magkita taon pre. Ay, bitaw pre. Sabi na ko, kita na tayo na sa pre. Ah, posible yun na pre. Palayas ako mga classmates sa una. Kita rin Pasko. Reunion man. Sige lang, mag-reunion. Kita mo reunion. Sige. Kaya, mo na abilin sa imuhang maestro. Tamo maestro ba? Taon na ba? Kung ikabilin sa mo maestro. Mga kami mga classmates, kinahanglan reunion. Sa una, pagbuwag na mo, kanta mo farewell to you my friend. Sila bitaw ko no, sa una bitaw ko no, reunion ko na sila kay kada tuig mga sikat man sila, daghan man sila kwarta. Labi na Richard, nabaha? Ha? Mauwi mo gastos tanan silang reunion. So tigiyabag mga sumaya anestesa. Nindut ako din nila pre. Ay, nindot kayo. May sulti niya. Pag-edad ko niya 40, ato din sila sa mga kaning kalibunan ko na ato. Ito sila mag-reunion. Nindut ako na pre. Pag-edad na 35. Ingon na inom amo maestro nga. Sa reunion tato sa night bikini bar hang katong nga lamig mga babae dito nga mga nindot kayo. Nya. Ato din ta sa pag-edad sa City. Ingon na mo maestro. Mag-reunion ta. Ato sa night club bikini bar ha. Nagpo discount ang mga senior citizen dito. Oye pre. Discount na ka pre. Oye pre. Pag-edad na lang 65. Agad tayo maestro. Reunion ta. Ato ta mag-bikini bar. Ato ta sa night bikini bar. Ay libre dito ang wheelchair. Wow, good. Hasta welter libre. Pre, pag-edad lang sinta, mga nga to sa 35, reunion ka ba sila? Reunion ta. Ato ta reunion sa night bikini bar. Kay dindot kay dito. Wag yun ako suod dito. Sito Lagi. Ahak mga pre. Wag lang suod kay giangon naman. Limot na sila tandaan nga dito sila reunion perme. Lagi. Ay, klaro. Tawanan kayo. Tagay pre. Tagay. Baso. Agay! Asa naman yung tawhana, ay gabi naman kaayo. Pagit mauli, asa ka to ni hapit ay, niliko tingalis ilang iko, umisimang ilang imang. Pantay kaging sa suya ka, makakita ka ni ko gamay ebidensya ro nga may babay ka. Makakita ka dili ka sa garang hitabo. Maglakaw jud kang mag-atras. Di mo mo to, mahimo gid na. Kay lubago na kong liog ato animal. Basta magbinuang ni nako, lubago na kong liog hangtod ng iyang naong adto na magatubang siyang buko-buko. Mahitabo na ang mahitabo. Bantay ka lagi sa suya ka. Ako ba kini? Nga nakita ko daw dili ka. Uy, ini ano kasama? Sabi na ako din ako tultula. Tultula na dayo. Mayo! Naganggang diyo. Gang, abli gang. Ayo. Hubog lagi ka. Diin ka gikan di ay. Ay, hubog ba? Hubog na nani di ay. Kanta-kanta, hubog lang. Klaro anang hubog ka? Sumae mo linaktan. Di pa di ka mo angkong hubog ka. Ay, hubog tao, hubog di ko. Di ko kabot din sa ato. Hubog lagi ka. Di ko hubog. Sa'yo di siya mo kang hubog ko, bebe. Kung dili ka hubog sa ato pa, nagbinuang na ka sa atong kaminyuan. Bida ko taon taka lang ka eh. Huwag magpataka, soy. May ebidensya ko, soy. Ha? Bida siya? Kung sabi di siya, di ma, bebe, sulti. Okay, sige, paminaw ha. Una sa tanan, nganong gitawag ko ni mo gang? Di mo na mo isagad ni mo itawag na ako. Magdaira ka na ako. Kaan kining, mauro bitaw na, inday o gang, mauro. Kaya ka diyo, daya, kadiyo gang ha. Na akong go, dagang o. Kana mo! Ay! May kaya ka din paduol. Lagi ko maglisod o kuha ni mo hapak ni mo. Sakita do. Ikaduha, soy. Laing ebidensya nga hubog ka. Ang sabi mo, Asa ka nanuktok. ito ba eh? Unya, ato nang bay mo gituktok. Isa na ba eh? Dili na bay! Kung saan nila? Ha? Ang saan nila?
Kita mo yung pultahan, be. Pultahan na sa CR sa tong silingan. Upo mo siya ito. Sige, so diha. Aron mapatyan ka nilang sita. Bag-o ra ba tong misod silang sita diha? Oo. Hala, sige, patay ka. Nigawas ng sita. Diyan gawas na. Unsa man ka? Bulabog ka man kayo. Sorry na sita. Yung CR? Abi na mo ang bay. Bay si mong mata. Amo maning CR. Agong sa mga pipi ka? Ay, kwanggol. Muta na pa ka. Ay, brother. Muta na pa ka kung nag-unsa ko diha. Nag-CR man na. Nag-CR na. dugay- Siyempre, mangihi. Doon kayo gawas. Natural. Nag-ilis pa man kong napkin. Bunga ito ay. Dadara ko na sa suod sa CR ng sita. Dadana siya sa suod ng Oo niya, saan man na ako siya. lugusan na lang. Nutos ba? Tsa, huwasan pa man laging palawak ka. Recorded by X Thunder Gaming. Oh! Ay, Lingkod diha. Ay, sig barag-barag. Lingkod. Wala sa kwarto day kay kauton na kay ko. Lingkod diha! Malingkod ta. Ay, lingkod. Karon diin ka. Nganong nahubog ka, diin ka. Ito na mag-inom. Yun ba naubog? Aso kita nag-inom na di maubog? Minum ka rin. Ito ba ubog siya? Dili tanan nga niinom nahubog. Dili tanan inom hubog. Ay kog kabuangi. Tubagang akong pangutana. Diin ka niinom nganong nahubog ka. Ay, ito may silang partikong. Ay, kita mo dito. Kami Pedro. Pedro na ko si... Unya, nganong niinom ang kang umanang hinako? Di ba nagsabot naman ta ana, soy? Unsa nga unsa ko pananghid mo nga muli pa ko sa ato buno man ang manok ni Nanik na baro nga bukig til ka puno. Hindi ka man balik pag ko dili kabuno man. Nya, unsa di ay mo ginayangay nimong buhaton unta? Balik ko rin sa Basta may gusto nimo nga magbalik-balik ka? Ha? Nga magbalik-balik ka or magubot ah? Ay, ito sa nista. Ayun, style ko. Style mo. Ay, Ay, patay pa sa kanina, radyo ko nakamatikot anang litsi, uy. ano naman, ha? Ano pagsibihin yung mugsangpit na ko, gang? Ha? Kinsa mang ginambayhan na gisigihan yung mugsangpit, ana? Kanang gang, kinsa nas gang! Ikaw na, gang. Ay, kung katika, ayaw ko buang agod, kay dili gang imong tawag na ako. Unsa ni taon, unsa, ha? Ay, kung ingang naunsa ko, ha? Ikaw mo akong pangutan kung nga og naunsa ka, ha? Na mabay ka, ha? Oh, wow, uy, ito. Baka ta sa ka. Daan bagyo ko. Ay. Uy ka, karaan kay mong reaksyon, ha? Uwahi. Di ka na kamusulti na kung kinsa ng bayhana, soy. Ay nagid pagdahong nga mamaayo pa akong buot nimo, ha? Oh. Kitap kasabot ka, ha? Uy. Kung mahitabo gani, nga wala ko'y maayong buot nimo, akong tambag nimo, soy, mas may pagmulayas na lang ka din, he? Ayo, na dahil jubi. Layas na lang. Kay mahimog yung impyerno imong kinabuhi uban ako, soy. Gang, dan. Gang na sa ah! Di ka mutog agisa na bayanan, di ka mutog agisa na gang. Ay! Mao ni akong problema kung unsaon ko ni akong bana kay pirmi yung masipyat. Duda ko babae gid ni siya may babae ni ug kanang bayhana mao nagisigihan nagtawag og gang. Kay karon naman mahitabo nga iya kong gitawag og gang nga unta dahil lamang gi isang pit niya nako. So mao ni akong problema, mabunog gining tawhanan nako. Unsa akong buhaton? Palayason ko lang ni siya kay mabunog naman ni uban nako. Unsa man og kamo ang pasiltihon? Juvie. Ate Pres? Okay, ang sendo na ito kadlawag ang lahat. Sino Juby Ate Pres? Juby. Oh, actually si Juby Ate Pres. Yung bana, murag na hibong siya makay nausab tinawagan man. Ang iyang bana, gang na ba'y tawag niya siyang asawa nga si Joby, ibig si Dyer naman ito, nagang man. Pero parang ako, Ate Pres, kanang murag normal rin siguro na, no? Langga. Dili man daingon nga kanang angay kang... Dili kay anay uban asawa magduda man. Oh, di ba, Kinsa man Ate ay kay inyong panalitan to ganay dayo og dong. Nya mausab magduda jud. Magduda, Sa man no? kay di ba? Oh, matino na ang duda. Mausap naman sa magkainom siya. Oh, masin. Kunya ang ako sang kibudngan kay basta Kaya mo na kay uyab niya na kay asawa. Parehas alag ang mong itawag niya para dili ka mabunggo. langga na. Oo, langga agya po sa Langga. Kana. Dai, langga. Ano na lang. Ay, ikaw sa basta bangaas ang taon ni Mugtay Bangan. Bangan niya bana. Dro, kisay bangan niya bana, Dro? Ha? Kisay bangan to ato yung bana. Nga,
Si sa timbangan to eh. Tinga- Sasoy. Dili Sasoy. Dili ang bana ba ni Jovi? Ang banang Joby si Sasoy. Sasoy giday. Sasoy. Ay, Joby. Oh. Sasoy. Abi na ko si Kabasoy ba? Abi na ko si Don Boyet. Sasoy na Joby. Jovi? Oh, si Joby Boyet ba? Mao na nga dong Sasoy, ikaw nakikuan secret niya. Kauga mao ra gyapon tawag. Mga Oo. sakto to gingon man pa sila nga mao ra gyapon tawag. Mao ra gyapon tawag? Hindi ra gyapon. Pero way daghan bang bukus-bukus kung may bawaan ka noon sa mga kay. Bam, say magkisulti ana. Ano ang misis, kaya ko na palayason na yung bahala. Layason. Yason. Tumo nga ng ganggang kay bawit siya nga binuang niya ba na. Diri sa tapambit, ha? Efeso 5, versikulo 22. Oh, ano man. Mga asawa, tahura og sundan ninyo ang inyong bana. Sama nga nagtahod og nagsunod kamo sa Ginoo. Kay ang bana mao ang ulo sa iyang asawa. Ingon na si Kristo mao ang ulo sa simbahan. Aha. Kaning gingon nga sundan imong bana, nini nga to sugilanon, dili ka mo ingon nga wa sa mo sunod siyang bana tungod kay ayang bana man gud mo yung nagpabuyag. Bitaw. Oh. Apan eksakto kini imong gibuhat, no? Nga imong kurian, imong giyahan, imong tanawon imong bana kay ug imo siya pasagdan imo sang sundom sagdan imo siya wa ta kay asa ang padulungan. Oh. So eksakto imong gibuhat, ma'am, nga panidi lamang ka wa ba siya makalapas sa inyuhang pagkamagtiayon, wa ba siya magbuhat og ang iyang sweldo, trabaho ba niyang bana? Oo, trabaho. Ang iyang sweldo, ma'am, wa ba makuha kay basin og kanang nakadawat na siya og bonus, wa itugan sa imo. Ang iyang binuwan wa magkuwangi. Oh, kada. Oh, obserbahin lang, ma'am, no? Unya ang uban sad kanang ang mga asawa ngano matinga sila kay usahay ko na kabut silang bana, dili na kadata. Ha? Dili na kadata. Oh, babam. Wala na yung madata, hurot na. Ang ubad si Pedro kadataw siya, di gamay dayo. Kadataw eh. Ikaw kadataw. Bro, datay ko siya. Oh, di gamay oh. Okay. Ikaw dahil kinintos lagi ni. Karami ito mga trabador din nga. Ako na ibawan na pitas. Balamban, Toledo, Karkar, Sibunga. Muli ko na sila ka ng midweek, ka ng Miyerkules. Muli ko na sila. Kaya mo data ko, no? Dataw eh. Oo. Datay. Nga, balik. Sabado. Ulit na tayo. Paano muli mo mong Miyerkules ka? Sabado naman ang kuwatsa. Mo data man. Ngayon, ikabot ito nung ikapoy sa wala lagi aga siya. Nagubang ko ito. Ayot! Niya to, ma'am. Hindi, ano to ba? Ano lang unya sa ninita na rin mo pa ng kamot, ma'am, kanang ayo kalimot sa pag-ampo paggiya sa inon ta Holy Spirit. Ina may kingon nga papuya ang espiritu sa matag kasing-kasing aron malayo sila sa mga dautan. Salamat pagpalagat ito tulo man nun. Kung ako ang puzzle, tihon. RMN